pag-ampo sa gabi sa dili pa matulog. Sa kungalan sa Amahan, Kaanak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, nagapasalamat kami sa imong grasya ug gugma, nga nagahatag kanamo og kahayag sa matag adlaw. Salamat sa imong presensya nga nagabantay ug nagiyahan kami sa among mga lakang. Karon nga magatapos na ang adlaw, kami nagapaabot sa imong mga pagpanalangin ug proteksyon. Palihog, tabangi kami nga magpahulay ug magaan ang kasing-kasing gikan sa tanan nga kabalaka ug kasakit. Ginoo, pasayloa kami sa among mga kalapasan karong adlaw. Ang mga salang among nahimo, bisan sa hunahuna, pulong o buhat, nagahangyo kami nga imong mapatawad. Bisan pa sa among mga kapakyasan, kami nagatuo sa imong dakong gugma ug kaluoy. Gihangyo namo nga matudloan. Kami sa imong paagi ug hatagan kami og kasing-kasing nga mapainupsanon ug magigugmay. Ginoo, magpasalamat kami sa imong mga pagpanalangin nga imong gihatag sa among pamilya, mga higala ug komunidad. Ikaw ang naghatag og kahayag sa among mga kinabuhi. Salamat sa mga oportunidad nga among natagamtaman ug sa imong tabang nga nagahatag og kusog. Aron magpadayon sa among mga pangandoy ug kalampusan. Magpasalamat usab kami sa imong gugma nga naghatag ug kalinaw sa among hunahuna ug kasing-kasing. Nagampo kami nga ikaw magahatag og proteksyon sa matag usa kanamo karong gabi. Palihog, magbantay sa among mga anak, mga kapamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Hinaot nga ang tanan magpuyo sa kalinaw ug magkauban sa mga panalangin. Ipadayon ang imong paggiya sa among mga lakang ug ipakita ang imong gahom sa among kinabuhi. Bisan sa kalisod, magtan-aw kami sa imong pagmando ug magasalig kami sa imong plano. Sa pagtulog, kami magahimo sa pagpasalamat ug pagdayeg sa imong ngalan. Ginoo, hinaot nga sa among pagpahulay, kami magabaton ug kusog alang sa bagong adlaw nga magpadayon. Salamat sa imong pagpangga ug pasaylo, ug kami magasalig nga ikaw magahatag og kalipay ug kalig-on sa among kinabuhi. Amen. Sa kungalan sa Amahan, Kaanak, ug sa Espiritu Santo.